Good morning mga ka-farmers. Andito na naman tayo. Nagpapalaro ako sa aking mga batos ng basketball. Ka-farmers, ito po yung maglalaro ngayon, oh. Mga chikiting. Ang tawag sa amin dito, double. Ito, patakaran ko, magbubunot sila ng papel. May number dito, 1 saka 2. Kung sino makabunot ng 1, sila yung magkakasama. Sino yung magbunot ng 2, sila din kasama. Okay. First bunot, si Do. Ang pinakagay San Juan. Op! Unya na tanawa! Tra, linya! Imunoy. Bunot! Bunot! Si Jason! Og si Dian. Dire, linya! Be, padlol sa wa. Linya! Imudo! Number! To. Patay, namili na si Doggy sa mayo mo doa. Oh, number 1. Imo, Noy. To. Tuhi. 1. 4. 4 o to. To. Auto. Oh, to, kang Manoy. Itong dalawa, magkapatid. Ito, si Jason. 1 ako. 1, oh, kamong duha ka 1. Okay, first, Chicoin. Hari o patay lang. Sinong patay? Okay. Larga. Ang desisyon ninyo ha. Okay, ang step yuri na San Juan, hindi pumasok. Hala. Patay. 1-0. Yan, nagdalang bola. Ang step yuri na San Juan yun. Hindi pumasok. Foul daw, foul. Uy! 1-1. Patay, nalusot tan. Sayang nga makasuod. Ang step yuri ng San Juan. Palak. Op, out. Jace, try game ha, Jace. Score na to, 1-1. Ilugan. Ah. Wow! Patay! Ang step yuri ng San Juan, tumira na. 2-1 ang score na to. Yuri tumira, wala. Kasi out. Si Do ang pinakagain nila ng naka-number jacket of B. Sila. Good. Okay. Si Do lang malakas, oh. Good. Just man Do. Ala. Diatake na si Do. Dool po dito. Hoy, Do, 3-1. Paul. Do. 3-1 ang score. Wow, Step Yuri. 4-1. Ito yung may admire, oh. Kaya nakapasok si Step Yuri. 4-1. 4-1. Tambak. Sira, 2. Away daw giron. Five buwan na itong standing ron, no? Na, ilugan. Jason tumira na ilugan ni Do. Good. Do, dumakdak.
Ay, Manoy, si Jason. Si Dian. Nila magkanggan, Manoy. Hindi son. Oh, wala. Oh, ba? Wala. Alam mo. Ilang score? Wala, natagak. Ikaw son, yung maglakad. Natagak mga cat farmers. Andun sa taway. Uy, uy, uy. Malumos kay kara. Asad, manumpon lang yan. Ingat niyo rin. Teknik oh. Kita po eh. Natagak. Ani pala daw. Lagi ba? Awi. Tris. Next Manoy. 45. 40. Oh. Okay, fine. My please. Please, pretty fine. Please, pretty fine. Ten ba? Ten ko ten. Ate! Matay, napalakan. Ten. Ilong ka rin yan. Ay. Out, out. Atak na daw. Grabe lang yan. 6-1 na itong score mga farmers. Lubong yatas lang do. Halak ka. City 1, lubong. Lubong ang taga, ano eh. So, wala kabal. Lubig, burot mo sila. Ang isang udahan. Okay, tumira si Do. Tumira. Abang! Otro ba yun? Wala na. Ang score to 2-8. Wala na, ilogan ni Do. Aling kamot na. Kape. Yan. Oh, Uy, kabal pa, kabal. Kabal 3. Kabal pa, kabal. Kabal. Yan, natin. 9-3 ang score. Uy, wala. Bala si Dian. Supal-pal do. Okay. Game is over. Ansap ang nakadaog. Ansap eh. Ito bang. Ito yung dalawang nanalo, si Jason at saka si Manoy.